Hi! May hapon kayong tanan, kumusta na mo diha? Guys, ang atong topic karong adlaw kay ang kwarta, ang kining 20 pesos. Makahatag ba siya og kalipay sa atua? Or dili? Ang kwarta, makahatag siya og kalipay or dili? Okay, so kana ang atong topic today. Salamat kaayo sa pagtanaw sa kining video. Uy, salamat kaayo. If ever wala mo kanang taas-taas og oras karon para makatanaw mo sa kining video, i-save for later lang sa katong watch later nga playlist no nga naa sa inyong YouTube channel because nindot kayo ni magchika sa tabas. Ang tuyo ani mga videos guys sa akong channel is more siya og pina live nga style no kunang wala joy edit raw gyud siya nga video so that you see nga unsay jud ang gisulti nako instead of sa akong mga gi-edit nga video because I feel like mas real man ni, mas tinuod jud ni nya hopefully ganahan mo no nya pwede kayo mag-comment sa inyong mga question diha sa comment section so that sa mga sunod nga video na hopefully na ko yung mga sunod nga video sa yung nani nga style, no? I can answer your questions. Pwede ko mabuhat og video about sa inyong mga questions, yeah? So once again, welcome everyone. Ako di ay si Father Sam, usa ka pari nga Amerikano nga nagpuyo diri sa Cebu City. Nagpuyo ko diri 5 years na, maon ang kabaw ko magbinisaya, no? So guys, about sa kwarta. Here's the thing. Usahay I don't know if to say kanang maglibog ko or ma-surprise ko nga daghan kay mga tao na akong makita-an diri sa Pilipinas. Ma-surprise sila. Makakita sila og kanang Amerikano nga batan-on, nga gwapo ko no. Gwapo ko no ko. Char. nga nagpuyo diri sa Pilipinas because they say nga, uy, kung Amerikano man ka, nga namang di ka nagpuyo sa USA because mas daghan og kwarta diha. Makakwarta jud kag maayo ba? No? Ano naman, nagpuyo ka dito sa Pilipinas, kanang third world country, walay kwarta. Nya, sakit po usahay kaayo kay na mga tao nga mo ingon nga, si Father Sam, mangita jud siya kwarta dito sa Pilipinas, no? Nya. Sama na, kanang, kung gusto ko makakwarta, pwede lang ko muuli sa USA niya, makakwarta og mayo ba, no? Pero dili, here's the thing, dili man na akong gusto because kabalo ko nga ang kwarta, dili yun makabalipay nato. If there's anything happy ko sa akong witness diri sa Cebu or sa Pilipinas nga Amerikano nga pari nga kabang binisaya nga magtrabaho ko diri sa Pilipinas, it's because gusto jud ko ipakita sa akong pinaagi sa akong kinabuhi nga ang kwarta dili gyud na ang makabalipay nato. Happy kay jud ko magpuyo diri sa Pilipinas. Happy kay ko. I'm so happy. Bisan dili ko dato. Seriously, honestly, basin makita ninyo ang among mission house diri sa akong luyo sa likod nako. But ang kaning mission house gi-construct man siya para sa mission, no, para sa mission sa simbahan. Dili man siya ako ang balay. You know, so yeah. Nahurot ang kwarta tungod kay nagtukod mi sa kaning balay para sa inyo ha, para maka-serve jud mi sa simbahan ba. Yeah. Okay, so ang kwarta, pwede siya makahatag og kalipay. Let's look at the Word of God, no? Kay nindot kaayo ni ang atong ebanghelyo kanang adlaw para sa kaning 28th Sunday in Ordinary Time, actually maghiskod siya about sa kwarta. So I think timing kaayo nga basahon nato mga parts sa atong ebanghelyo because ang kaning mga words ni Jesus pa, they're very very strange in a way, no? Ingon siya, pagkalisod gayud sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Ay mga dato diha mga tanong sa kanang video. Basi mahadlok mo nga di mo musod sa gingharian sa langit. If ever na mga dato nga matanong sa kining video, guys, dili na ang gisulti ni Jesus nga basta dato gyud mo daghan mo kwarta di gyud makasud sa langit, ha? Dili man na ang gisulti ni Jesus. But I think nindot kaayo ang gisulti ni Jesus because we will see actually nga part man na siya katong gagmay nga part nga pagkalisod gayud sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios sa Dios, part man na siya sa usa ka story. No, I think kuya bitaw kaayo if ever na mga tao nga mo sulti sila something and mo base sila silang argument sa pulong sa Ginoo without reading the entire story, no? Importante kayo mo read sa tanan mga scriptures, no? So okay, mag-explain ko. Ang story sa atong ebanghelyo kanang adlaw is actually start ang sa pagsugod sa story na ay kanang usa ka dato gid siya, no? Sana all bitaw mo dato. No, dili man. Dato siya nya gusto siya nga malipayon siya. It's very interesting no kay
daghan siya og kwarta pero maka-feel niya nga dili kaayo siya happy. Basin ay mga tao diha pod nga feeling dato pero actually dili feeling happy. No? I think daghan siguro mga tao nga daghan kwarta pero dili ma-happy, makabantay siguro mo, no? Makabantay siguro. Ang problema niya is dili ang iyang kwarta. Okay, ang iyang kwarta dili ang iyang problema. Ang iyang problema is ang purpose niya, ang feeling niya iyang purpose din sa kalibutan kay mao ang iyang kwarta. He's attached to his money. No, attached jud siya sa iyang kwarta. Bisan pobre kita, ang atong kasing-kasing, pwede, mura siyag dato. Mura siyag aning tawhana sa atong ebanghelyo karon nga ang iyang mangitaon yun is ang kwarta. No, ang kwarta. Unsay imong pangandoy sa imong kinabuhi karon? Is it ang kwarta o ang Ginoo? Importante kay siya nga question, no? Bisan ako usahay ko nang ma-guilty ko ani. If ever I think nga, nindot nta kung daghantag mga funds para makabuhat niyo ang mga mission, para sa tanang mga tao dito sa Pilipinas, niya na. And actually, in the end, sige ako mahita og kwarta. But, dili na ang makalipay sa ato mga igsoon. Dili good. Because actually, in the end, ang iyang gipili para sa iyang kinabuhi is dili siya mosunod ni Jesus because attached siya sa iyang kwarta. Kunya, unsay gisulti sa pulong sa Ginoo? He goes away sad. Asa na siya? Okay, may tubag si Jesus. Asa man ni? Okay, sa pagkadungog sa tao ni ini, naguul siya. Naguul siya o masulubong may biya kang Hesus tungod kay dato man siya kaayo. No? Basta dato kita or ang atong kasing-kasing permi siya pangandoy og mahita og kwarta, mga igsuon, dili kita malipayon dili sa kaning kalibutan. Di gyud. No? Ang gospel nato karon, it challenges us to be happy. Mao na akong second point, actually, dito kayo ni about sa kwarta, no, is that oftentimes ang atong pagsunod ni Jesus, we really think nga basta mo sunod ko ni Jesus, dapat ang gusto ni Jesus para kanako is that buutan ko nga maayo ko buluhaton dinhi sa kalibutan. We say nga dili siya question of malipayon ba ko or dili, it's a question of maayo ko or dili. No, pero ang pinaka-importante is malipayon ka. Malipayon mo. Comment diya sa mga comment section kung feeling mo happy karon, no? And what's I mean, happy? What was my thing I was gonna say? Yeah, pero ang kaning happiness bitaw nga gi-propose ni Jesus, lisod kay siya because we can sing, ka-cute man na, dili dahil siya about sa unsay akong gibuhat, pero kung malipayon ko or dili, na makapost ko sa akong Facebook account nga it's not about being good, it's about being happy, basta mosunod ko ni Jesus, ka-cute kay man na. Pero lisod kay gud siya. Lisod kay gud siya. No? Mao na nga si Jesus nag-ingon nga pagkalisod kayo sa mga dato ang pagsulod sa harian sa Dios. Lisod kayo pagdawat sa tinuod nga kalipay gikan sa Ginoo. No, ang tinuod nga kalipay gikan sa Ginoo. Okay? Lisod gyud siya. Ako kabaw kung ay mga tao diya nga nakasuway o kuan o diet. Basta yun ay mga tao nga naningkamot kayo sila mag-lose weight pero di gyapon gyud. Ano ba? Ako example lang, no? It was so funny. Mga last week, na ako'y amigo nga nagbisita siya sa diri sa among mission house. Nya, nakabantay bitaw kung nga he lost so much weight pa. Sana all. Nya, dako siya muscle. Basta, dinot kay siya lawas pa. Tungod kay, discipline kay siya sa lawas. He does weightlifting, mag-diet siya, and everything. Nya, bisan sige kog exercise, healthy ko sa akong pagkaon, tanan, sige ko exercise, sige ko biking, sige ko jogging, tanan. Na-adri ka ng belly fats gamay, dyan sa ako, thanks be to God, wak mo kakita, kay mo sulog jud ko aning habit ba. But, na-jud ko belly fats gamay niya. Naningkamot kay ko nga, wala akong belly fats. But, I don't know what happens, no? Stubborn kayo yun ang mga fats. and yeah, actually, I asked my friend nga, bay, unsa man di ay pagpawala sa mga belly fats, no? Kada bigla mga stubborn kay nga fats. Ingon siya, Father, or bro, kanang ang
dapat buhaton na is mag-fasting ka, magpuasa. Yeah, I was like, sige, di lang jud ko. Sige, okay na jud akong belly fats. Oy, kay lisod kayo papuasa, no? Lisod kayo gud. Kaya bitaw ang intermittent fasting, di ka mukaon pila ka adlaw or kanang pila ka oras ni ana. Mukaon na kag 1 meal per day. Di na ko kaya gid na So sige nang mabili na akong belly fats. Sometimes basta nakadungog kita nga si Jesus kabaw siya unsay makapalipan nato. We say nga, nindot nita kaayo but lisod, di lang ko di lang ko. Kay mas prefer ko nga sayon ra akong kinabuhi, mas prefer ko nga akong kasing-kasing nasa kwarta ang mga things makapalipay nako karon pero dili for the long term bitaw. And that's the thing, lisod kayo ang pagsulod sa saging harian sa langit mga igsoon. Because si Jesus nag-ingon, so mao ni gyud ang atong ebanghelyo karon about sa kwarta is that ang atong pagsalig, ang atong kasing-kasing dili siya dapat naa sa kwarta. Pero ang atong pagsalig dapat nasa Ginoo. Okay, dapat nasa Ginoo. This doesn't mean nga dapat pobre kaayo as in walay kwarta nga 20 pesos ra para makasud sa langit. No, dili man na. It's asa man gyud ang imong purpose sa imong kinabuhi. Asa ka mangita og purpose sa atong kinabuhi. Once again, daghan kay tao mga igsoon karon. Nakabantay ko diri sa Pilipinas, daghan kay tao bisan na mga pobre ang ilang gusto, ang ilahang manghita tanan kwarta ra gyud para makapalit kog ninot nga balay, para makatabang no? Di man gyud. If ever we're like that, we cannot be happy, brothers and sisters. We cannot be happy gyud, no? So what's that? Naikuan sa camera nako. Sige, kana. Okay. Unsay last point na to, Last point na to is, guys, be happy, please. Be happy. No, be happy sa inyong kinabuhi karon. Bisan kag mayroong kwarta, pwede kayo ma-happy karon. Pwede kayo. And it's a choice. It's a choice. Ang atong choice, pwede malipayon kita. Because gihigugma kita sa Ginoo. No? Because gihigugma kita sa Ginoo. If ever permira gyud ta mangita og kwarta, basin makapalit og sakyanan, basin makapalit og balay, pero di gyud gihapon happy. Di gyud. No, di gyud. Salamat kayo sa pagtanaw sa kaning video nga medyo kuan siya, raw na kaayo, wala na edit. Kuan jud, chika-chika man jud ti. Kanang chika-chika man gyud ni, guys. So thank you kaayo. If ever ganahan mo sa kaning video, please comment nga ganahan mo sa kini nga type sa video, okay? Kay if ever dili kay siya mo work, of course nagsira kog experiment sa akong mga content no nga. If ever nindot kay nga type of video, mapadayon ako, pero if ever dili kay daghan siya og views, then basin di ko mo padayon sa kani nga type sa video, yeah? Hopefully you learned something today. Know that you can be happy here and now. No, pwede kaayo malipayon kamo karon gyud. Because Jesus is with you. Salamat kayo. See you.